ako pangutana unsaon nato moadto sa langit. So igsoon dili man ta kaadtong langit. Nga naman, wala may makaatog langit igsoon. Gawas atong gilalin. Kaya nga naman, ang langit igsoon, walay tao makaadto niya na. Ang uban, daghangga imbento og mga spaceship, maadto lag langit. Igsoon, Mars lang gani, nalug na langan na, unsa nakakadako sa tibok nga kalibutan. Pero ting dako abi kaning universo igsoon, kita na bilong ta igsoon sa Milky Way. Ug ang Milky Way igsoon, adunay gidakon nga 100,000 light years. Pero ting dako na igsoon, kanang 1 light year lang daan, mao na biyahe sa light. Ang light is 186,000 miles per second. Mubiyahe. Now, ang biyahe sa 186,000 miles per second, mubiyahe nag-usa ka tuig, mo na gitawag og 1 light year. So, pertinda ko, agyog kayo, no? Kalayo, agyog kayo. No, kay ang ato nga Milky Way is 100,000 light years. Perting layo kay ato lang na nga galaxy. And there are billions of galaxies igsoon. Namo na nga, kumuadto ta dito, so ano ito pag-adto? So, may ito sakyan nga perting layo ang mga na igsoon, ang pinakaduol gani nga star gawas atong sun, mao man ang Alpha Centauri ug adunay 4.5 light years. Kung ato nang biyahion sa atong kagalingon nga spaceship igsoon, it will take us mga 30, more or less 30 million years. Pagbiyahe lang diha sa pinakaduol nga star gawas atong sun. Naon sa man nimo igsoon mo nga way makaadto og langit gawas kung kwaon ta ni Jesus Christ. Nabay panahon nga kita kwaon ni Jesus Christ igsoon? Yes, mo ni saan ni Jesus Christ sa dinhi pa siya yuta. O kung imo tanawon ang Juan kapitulo 14 igsoon, adunay gipahayag nga wala ang kasulatan niyon siya. Bersikulo 1, 2, 3, 4. Kinahanglan dili magkaguol ang inyong kasing-kasing sumalik kamo kanako, sumalik usab kamo sa amahan, sa balay sa akong amahan, na ay daghang puluyanan. Kung dili pa, moingon ba unta ako kaninyo, muadto ako aron sa pag-andam og dapit alang kaninyo. Og sa miadto na ako og makaandam nagdapit alang kaninyo, muanhi ako pag-usab og pagadawaton ko kamo, nganhi kanako uban kaninyo, aron nga diin gani ako ato usab kamo. So meaning to say, muanhi siya aron sa pagkuha sa iyang mga katawan. Kung diin gani siya, usab kita. Pagkahayahay ba na igsoon? No? So imo makita dinhi nga ang Ginoo naghatag og saad nga siya mobalik aron kita pagakuhaon. May makaadtog langit igsoon sa atong kagalingon kagusog kundili ang pagbalik ni Jesus Christ. Na kung mangutana ka sa unsa nga paagi, ang unsa mga paagi igsoon, kinahanglan aduna kitay kaluwasan sa atong mga kalag. Kay kandidato matas kamatayon, sumala sa kung gingon ganina Roma kapitulo 6 bersikulo 23 nga ang suhol o ang bayad sa sala mauman ang kamatayon. Pero adunay muluwas kanato nga mauna si Jesus Christ. Nga sa Juan 1 bersikulo 12 nag-ingon, sa tanang motuo, sa tanang modawat, mahimo siyang anak sa Dios. So, ang pagkatog langit igsoon, sa yun ra, si Jesus Christ ra ang bahala. Ang ato ang pagdawat o ang pagtuong anha kaniya. O gawas niya ng pagdawat o pagtuo igsoon, kuningon si Jesus Christ, if you love me, keep my commandments, na musunod ta sa iyang mga sugo. O kini mao ang balaang kasulatan, mauni ang manual nato igsoon. Kabantay mo, ang cellphone na manual. Nganong gipataban og manual tungod kay aron makabalo to unsaon pag-operate sa cellphone. Nganong naaning manual nga maong balaang kasulatan aron masabtan nato unsaon nato pag-amping ang atong kagalingon, unsaon nato pagpreserbar ang atong kagalingon, unsaon nato pagpahimuot sa Dios kay dili kita kabalo mo ampo gani. Mismo maganing apostoles, mingo pa maganing Lord, increase our faith. Yan naman, tungod kay mismo kita usa ka tawo nga luya na kinahanglan kita og kusog lagi kan kang Jesus Christ.